Mga higala, kumusta? Bayang gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ining programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdaan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga Diyos nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon ni ining taknaa, kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Amo ikaw ginapasalamatan nga hangtod ni ining mga taknaa padayon paghapon kini nga programa nga nagapuga sa kahanginan sa mga binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa imong panalanginan nga unta o Dios magakabig kinig daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Ang mga nagapaminaw panalangin ni nga pinagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mapulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, welcome din sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan.
busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa taas na nga kampanahonan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa ning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, sa inyong pagpamahayag mahitungod ni anang bautismo sir, insakto masabdan gyud sa tao. Pero nilig-on naman gud ang sayop nga butang bisan ang tawag makasabot nga sayop sila ilang gipadayunan labi na maugyo gitudlo sa ilang simbahan. Salamat sa pagbasa sir. Si Nanding din. Okay, daghang kay salamat brother Nanding, may punto ka, sakto nang imong gisulti. Apan ang imong gisulti sakto pero ang ilang ginadesisyonan sayo. Well, niya pa tayo basahon Brad John, pangutana ni. So, ato lang ko kinaam tayo pangutana nga ato nang gikakuan ka ganina. Ganina nga buntag ako nang gitiksan unya mga alauna na naka-reply. Ha? Kay ang iya di ko nung cellphone na limtan niya sa balay wa madala. Inana sad ko daghan ng higayon nga nilakaw ko nga akong nalimtan ang cellphone. May mga panahon god nga dirita sa atong programa nga naghangyo na lang si Brother Libby nga di lang mo text there's ako kay lagi ang cellphone lagi nabiyaan. Okay, thank you so much. Okay, sir, sa inyong programa ra gyud mi nakasabot sa daghang mga butang pero lisod na gyud nimo ang tao lisod na gyud nimo ang tao pasundon sa iya nang gihigog mga gisunod bisag sayop iya ra nang himuon nga husto. Salamat sir. Yes, tinuod man na. Nay tao nga nakasabot sa sayop ng iyang gihimo pero iya ra gyud nang gihigugma. Busang gid na siya tuyo sa pagsunod sa insakto. Okay, last text nga akong basahon. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa, pastor. Og magpa-Bible study, natural, may gilayon man. Unsa may amo nga obligasyon. Wala may laing obligasyon ang paghatag ra ninyo kay gayunan nga ang Bible study makasaka des yung panimalay nya paminaw mo na pagkauman wa na. Unya hinuon dili man na ang Bible study dili man na kay kausara kung gusto mo nga makumpleto mo kausa ka inunta higayon so sa kadlaw kada adlaw balig usa ka buwan awa na. Kompleto na mo na, natudloan na mo. Unya, depende na sa inyo nang inyong gikatudlo sa inyo, inyo bang kinabuhian o dili. Ingon ana ra. Basig, nagunahon na mo, Bible study, kanana ang naibayad ay wala. Umigang simple may gilayon, okay na. Naay gilayon man gyud. Unya, nagunahon na kang muhatag mo gasolina, walay problema na dili na inyong obligasyon ang pagpagasolina sa nag-Bible study sa inyo ha. No? Okay, last text nga akong basahon. Brajun, tinuod gyud niya, adlaw-adlaw gyud akong liog gipaak sa mga taong dili nato makita. Mga taong gamhanan ba, mabatyagan gyud nako, gipaak akong liog. Okay, salamat sagdi lang. Lain man nagtuyo ng mamaak sa liog. Magbilin man nagmarka. Kasagaran ana mo puwa-puwa mo itom mo na diha nga kanang dili makita kuyaw na kay mamaak ng liog ay lang po na ipapaak ng imong liog. Okay, si Brother Libby iyar maning amigo ni Brother Libby amot lang lamok baka nang mamaak sa liog.
Well, mga higala, si Brother Libe, sa dili pa magaiban o pipilasad ka mga text message niya siyang cellphone, mas maay siguro, Brother Isaw, nga malili nato na diha nga ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diining mga dapita, mga nasuras, kalibutan, nagagika ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Brother John ug maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan ug mga kiglan, mga suking tigpaminaw netong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast do na tay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers. Ni si Brother Rufino Moreno watching from San Romeo. Ni apod si Brother Joseph Lagareza, mayong gabi sa inyo Brad og happy Sabbath. Ni apod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi sa tanan mga kaigsunan makununayong naminaw og nagbiyo karon. Maingon sab kaninyo Brother John, Brother Isaw ug kay Libby ug malipayong adlaw nga igpapahulay. God bless sa tanan. Nya dinhi sab sa to nga Pikas monitor ato sab nga nakita nga nakig-uban sab ang ato nga mga kaigsuonan dinhi mga kaigsuonan sila si Brother John Michael Cinco watching from Medellin. Niya po si Pastor Pedro Golina Rosales watching from I think Kawayan Hilotongan Island, Kawayan Masbate tungod kay doon na ni sila gihimo dito ang crusade. Niya po si Brother John Moses Rosalihos Puyot watching from Cumbado Bagay. Niya po si Brother Scout Ranger Senior. Niya po si Sister Bing Punay watching from Lanao dan Bantayan. Niapod si Brother Alger Lepon, Sister Milidet Branzuela Fuentes, Sister Roslyn Mainit. Niapod si Sister Kianmi Darial Derder watching from Kinatarkan Island. Niapod si Sister Lucilin Bataykan Alice. Niapod si Ma'am Jing Oslington watching from Australia. Niapod si Sister Lilian Santing. Niapod si Sister Jilin Tero. Niya po si Brother Anisito Priscillas niya sa pagkakaroon mao pa ni ang ato nga nakita mga kaigsunan nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga live broadcast karon. So kaninyong tanan nga naglantaw nagview sa ato nga live broadcast sa gihapon kami mohangyo sa matag usa kaninyo nga inyo nga i-share ang ato nga program. Maingon man usab mga igsoon padangat mo og mensahe sa ato nga matag broadcast aron nga mahibalo sab mi og asa ning dapita naabot ang ato nga programa. Well, wala naman tayo nakita nga mensahe nga nadugang ang panahon na akong ibalik diha kanimo Brother John. Okay, Brother Libby, wala ka ba okay, mga tutay gala sa paghatag og atensyon ining pangutana ni Brother Narding, you know? Brother Narding, ang imuhang pangutana nadugay-dugay yun ni og tubag pero niabot agad ang panahon nga tubag ni. Well, ato ning basahon. Kanunay may nagsunod sa inyong programa, sir. Sa diha ba nga giabog sa atong God ang yawa sa langit gihulog sa yuta? May time ba nga ang yawa makigtok sa atong God? Salamat sa pagbasa. Okay, salamat kaayo, no? Ang tinuod pagkasulti, brother, may tungod aning imong pangutana. Nagbasa gyud ka og Biblia, sorry lang gyud nga wa gyud ko katubay nimo kaganina tungod gyud sa akong kabisihon, no? Tungod sa akong kabisihon. Nagkita mi ni Mrs. ganina ani ining adlaw waray 10 minutos. Nagkita mi karong adlaw hangtudon wa pa mi nagkita. Anya naa magoy panahon nga pressure ka ita sa atong schedule, no? Busang wa lang gyud ko katubay sa imong kuan kaganina kay labi na layo gyud ang amo ang gidagan sa motor unya katulo sa gyud pod hinuon may nagpupasilong tungod kay sungog-sungugon magid pod hinuon gyud das ulan unya maatlan pod nga naay kuas karsada naglawlaw tubig unya bisag dili tuyoon dagko ang imong kasugat ig-agi pusnga kagud
Mana nga akong lawas dili maayo ang pakiramdam kay pila ka bisis maulanan ya moaksog init abot sa unahan ulan na pod, no? Well, ato ning kuanon brother ang imuhang pangutana. Okay ra na. Nagbasa ka og Bible mas labing maayo. So ang yawa sa diha nga mirebildi siya sa Ginoo didto sa langit, may nadala siya nga tulo ka bahin sa mga manlulunda. So imong makita nga usar gid ka bahin sa upat, tulo ang nadala siya, makita nimo nga daghan gid ang daldal matintal ngadto sa pagkadautan. Muna usahay nga dunay mga tao nga nagunahuna silang gidaog na nila ang kalibutan kay sila mo'y pinakadaghan. Pero ang gisulti sa Biblia, ang dalan padulong sa kapildihan halapad sangkad daghan ang nagasulod agi niini sumala sa Mateo 7:13-14. Ang malaglag sa adlaw sa katapusan sa ang gidaghanon sama sa bunbon sa dagat. So imong makita kung unsa kadaghan ang mga dautan. Nganong nagdaghan ang mga dautan kay daghan ang misunod sa yawa. Sa diha nga ang yawa gihulog sa Dios dinhi sa kalibutan gikan sa langit. Ang imuhang pangutana lagi, may panahon pa bang ang yawa makigtok sa atong God? Doon na paghihapoy panahon nga makigtok siya sa atong God ang yawa. Pero wa ko kay ba og hangtod karon makigsulti o may kahigayunan pa ba gihapon ang yawa. Kung baliko na, wa ko masayod nga og hangtod ba karon may kahigayunan pa gihapon ang yawa makigsulti diha sa Ginoo sa atong Dios. Pero kung Biblia mo'y atong basihan kay lagi ang kasulatan gituga man sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, diha gyud higayon nga may panahon gyud nga ang yawa makigistorya muduol po diha sa Ginoo. Remember nga kung atong basahon dinhi sa balaang kasulatan, anita magsugod sa kang Ginoong Hesus. Sa diha nga si Ginoong Hesus gipanamkon ni Maria o kinilalang sa espiritu, si Jose without knowing kung unsa gyud kaagi mahitugod aning iyang pangasawunon nga wa pa magyud ni siya makahilabot, wa pa man sila magsiping ug ngano man gyud nga namatikdan niya nga nagbuntis, nagsamkon. Unya ang record sa Biblia nga tungod kay tao man siyang matarong sumala sa Mateo Kapitulo 1:18 ngadto 21, nakahuna-huna siya pagpakigbulag sa hilom sa atong Ginoo sa kang Maria. Pero ang manulunda mingon ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon lalang sa Espiritu Santo. Unya nagsulti sa 1:21, ug imong pagangalan mag-aanak siya usa ka bata nga lalaki ug imong pagangalan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa mga tawhan gikan silang masala. Well, sige no Jesus. Karon ato ra gud ning palalom-laluman kining Jesus nga gipanganak ni Maria. Ang kasaysayan ani dili kaayo nato lang detalyehon karon, pero ang in short lang mao nga Dios ba ni siya? Yes, Dios. Dios ni si Ginoong Hesus. O unya tanawa kung imong tanaw ni siya, human si Ginoong Hesus na bautismuhi sumala sa record dinhi sa Mateo Kapitulo 4, sa Mateo Kapitulo 4. Unya human siya gibautismuhan, siya gidala sa espiritu ngadto sa kamingawan aron nga tintalon sa yawa. Tintalon sa yawa. Og unya didto sa kamingawan si Kristo nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi. Ang kana sa laktod pagasulti gigutom siya kay nagpuasa man siya. Og unya sa diha nga gibati niya ang kagutom, ang yawa miduol kang Hesus. So ang imong pangutana, brother, nga may time ba, may panahon ba nga ang ato nga si Satanas makigtok sa atong God kay gihinginlan man lagi siya dito sa langit gihulog dinhi sa kalibutan. Kung atong basahon dinhi, no, sumala sa nahisulat sa Biblia kay lagi magbase ra man ta sa nahisulat sa Biblia. Kung atong basahon dinhi sumala sa Mateo Kapitulo 4, mao ni ang gisulti dinhi sa Mateo Kapitulo 4
versikulo 1 nya nag-ingon dinhi akong basahon nag-ingon. Unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa. Og siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi ug tapos nini gibati niya ang kagutom ug ang maninintal miduol ug mingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugo at kining mga bato nga mahimong tinapay. Tanaw ha, miduol ang yawa, nakigsultis kang Ginoong Hesus. Ingon niya, kay ikaw anak man sa Dios. Ang anak sa Dios, Dios ba? Yes. Kung imong basahon dinhi sa Herbihanon Kapitulo 1, versikulo 8, nag-ingon dinhi sa kananang Contemporary English Bible, nag-ingon, but God says about His Son, you are God. So, Diyos, God. So, si Satanas, makaduol po sa Ginoo. Ingon niya dinhi nag-ingon niya dinhi nga og ang maninintal miduol ug ingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios o miduol ang yawa. Nakigsultis Ginoo. Sugo at kining mga bato nga mahimong tinapay. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon na isulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. So ang Dios dunay baba. Kining mga saag ba, mga hinimo-himo, inimbento nga doktrina nga ang matuod kuno nga Dios walay unod ug walay bukog. Unya, kini ra ba pong mga tawana di mauwaw ani ilang doktrina? Unya, pangayuan gani nimo og kanana ang kuan, pangayuan nimo og kamatuoran ang ihatag sa imo pangatarungan. Nganuman, daghan kaayong ilikay-likay pero pangayui ko nung naabay na isulat nagpamatuod kamatuoran nga si Kristo dili Dios, wa gyud ikapakita nimo. Naalay mga pangatarungan pero walay kamatuoran. Kay kung doon na pa'y kamatuoran, makapakita usa ka bersikulo sa Biblia. Pero dinhi nagsulti dinhi nga matud pa ni nahisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matagpulong nagagula sa baba sa Dios. Balikon ko ang ilang doktrina nga kuno ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Kay walay unod ug bukog papaano magkaroon og baba? Nga mismo si Kristo nagsulti siya nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios. Mao na nga kung ang ilang gipamatuod ang matuod nga Dios way unod ug way bukog, dili na ang matuod nga Dios ang gipamatuod ug gisulti dinhi sa Biblia. Ila-ila ra na mo bitan nagingos Kristo magbantay mo nga walay magapasalagan ninyo. Karon kung padayunan na po natanaw biduol ang yawa. Nya naging dinhi. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kinatasan sa templo. Tanawa ang yawa makaduol gitintal gani ni ang Ginoo didto sa syudad nga balaan gitungtong. Tanawa ni muna bitaw nga sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo, dunay mga balaan nga namangon diha sa ilang mga lubnganan ug unya sila nangadto sa syudad nga balaan. Ya di gisgutan din nga gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan ug gitungtong siya sa kaytas-an sa templo ug giingnan siya, kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos. Kay naisulat kini nga nagaingon, maghatag siyag sugo siyang manulunda may tungod kanimo og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili may pangdol sa bato. So mo ni ang senaryo nga ang yawa miduol gid sa Dios, miduol kang Kristo. Nya si Jesus mingon kaniya usab na sulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Kinsa man ning gitintal ni Satanas? Si Kristo. Dingos Kristo ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Mo nagisulti ni Ginoong Hesus ngadto sa yawa. Karon niya nag-ingon din sa 8. Unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa kataas kayong bukid ug ganiya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug anang kahimayaan. Pila ka bisis gidala-dala sa yawa sa Ginoong Hesus. Unang ang yawa makigsulti pus Ginoo, muduol pus Ginoo. Sunod nag-ingon din ug iyang giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw muapa o musimba kanako. Sa laktod pagkasulti, ang yawa maghatag og bahandi sa diha nga ang tao pod muunsa musunod siyang kaugalingong kagustuhan. Pag ang bahandi nga nagunitan sa tao, mga kaigsunan, hinatag siya yawa,
kanang tawhana dili gina magtarong sa pag-ilaw pagpangalaga des Ginoo. Ingon siya wa kumapag mo simba lang kanako ihatag ko nini mong tanan. Ha? Unya nagingon dinhi kanana ang basta mo simba lang kanako. Unya nagingon si Kristo sa Dios kaniya mitubag sa sus nga nagingon pawa ka Satanas kay nasulat kini nga nagingon mao simba ang Ginoo ang imong Dios ug siya lamang ang alagara. Atong palungtaron kung atong tugutan apan dili nato uyunan nga si Kristo dili Dios subala sa mga bakak nga mga pagtulunan. Atong tugutan apan di nato uyunan si Kristo dili Dios. Kinsa man dayto nga Dios ang gitintal ni Satanas sa pagtintal kang Hesus kay naging mas Hesus ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ang gitintal si Kristo, ang nagtintal ang Yawa. Unya si Kristo ay tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ang pangutana nimo brother, may time ba nga ang Yawa magkigsulti sa atong God? Kining mga bahina nagistoryahanay sila. Supoy ba pa nga gisgutan din sa Biblia, no? Sumala sa Hub kapitulo 1 kung ato ning tanaw dinhi sa Hub. Muni ang gisgutan sumala sa Hub kapitulo 1 nya bersikulo 1 nagingon. Dinhay usa ka tawo sa yuta sa Hus kansa ngalan mao si Hub og kadtong tawana hingpit ug matarong ug usa nga madlukon sa Dios ug nagpahilayo sa daotan. Sa unsang ang kinabuhi sa tawo makabaton og kahingpitan ug pagkamatarong sa diha nga siya nagmahinadlukon sa Dios ug nagapahilayo sa sa daotan like Job. Unya nag-ingon mo dinhi nga kaniya may nataong 7 ka mga anak nga lalaki tutulo ka anak nga babae. Sa laktod napulo ka buok ang anak ni Job. Ya tanawa kanini ang unsay senaryo dinhi. Kung atong basahon sa 8, no? Sa kanini ang size. Karon hitabo sa diha nga ang anak sa Dios nanuol sa pagpakita sa atubangan ni Hioba. Naalagi atubangan lagi ang Dios. Pero wa kunoy unod ug way bukog matuod nga Dios. Kataw-anan man ni. No, da tubangan ni Hioba. Si Satanas miduol usab sa taliwala nila. Nangangyawa pod musagol-sagol pod ba sa diha nga mga alagad sa Ginoo magsimba dis Ginoo sagol po ning yawa. Unya gingo dinhi. Og siya ba miingon kang Satanas? Tanawa ha. Maning panahon na. Diin kagikan. Unya si Satanas mitubag kang Hioba og miingon gikan sa akong pagsuroy-suroy didto sa yuta o gikan sa akong pagsaka kanaog niini. Gisultihan niya didto sa kalibutan, suroy-suroy siya dis kalibutan. Hangtod siyang pagsaka kanaog. Unya ingon dinhi og siya ba miingon kang Satanas? Gipamalandong mo ba si Job nga akong alagad? Kay walay sama kaniya diha sa yuta, hingpit ug mataro nga tao, usa sa mga hadlukon sa Dios ug nagpahilayo sa daotan. So kung imong tan-aw dinhi nga ang yawa makaduol gis Ginoo. Unya dingas 9. Unya mitubag si Satanas kang Hioba og mingon. Mahadlok ba lamang si Job sa Dios sa walay hinungdan? Muna ang pagtubag ni Satanas ngadto sa Dios. Muna may panahon gyud nga ang yawa magkaigsulti siya ngadto sa Dios. Suma sa record sa ato sa Biblia. Unya kung natong basahon dinhi nag-ingon dinhi nga ingon nag-ingon si Satanas, wala ba ikaw mag-alad kaniya libot sa iyang balay ug libot sa tanan niyang butang sa tanang kiliran? Gipanalanginan mo ang buhat sa iyang mga kamot ug ang iyang mga katigayunan nagadugang adlaw-adlaw. Unsay rason nga nga hilabihan ang pagtubo sa panalangin sa Dios kang Job tungod kay siya nagmahinadlukon sa Dios ug nagpahilayo sa pagkadaotan. Unya kun imong basahon ang ginini ang gisulti pa dinhi nga matud pa ni sa yawa libot sa tanang iyang butang sa tanang kiliran gipanalanginan mo ang buhat sa iyang mga kamot ug ang iyang katigayunan nagadugang ibabaw sa yuta. Apan bakyawa karon ang imong mga kamot. Ang yawa nagsulti. Katos Ginoo bakyawa karon ang imong mga kamot. Naalagi kamot ang Dios nyawa kunoy unod ug way bukog. Mauwaw malampod tanan mga doktrina nga wa sa Biblia. Bakyawa karon imong mga kamot ug tanduga ang tanan nga naa kaniya ug siya magpasipala kanimo bisan sa atubangan sa imong naong. Ni atubangan na inaong. Unsa man ang hitabo mga kaigsunan?
Muna nga kamo diha ang mga way Biblia dali ragid kay mong lisuon sa bakak gikan sa kamatuoran pero ni ay naong na itubangan. Og suba miingon kang Satanas. Aniya karon ang tanan ana kaniya na sa imong kamot o galing ayaw lamang pagtanduga siya sa iyang kaugalingon busa milakaw si Satanas gikan sa atubangan ni Jehova. O naagi atubangan ng Dios. Naagi atubangan ng Dios. Karon, gihimo sa yawa ang tanan nga mga paningkamot aron lang si Job mo palayo diha sa Ginoo pero sa gihapon napakyas ang yawa, napakyas ang yawa. Ug mao hinungdan nga napakyas man ang yawa meaning nga si Job wala gid niya madala, wala niya matintan. So ang Ginoo ang yawa ba makig-istorya sa Ginoo? Yes, makig-istorya ang yawa diha sa Ginoo. Ug nabati ninyo sa Mateo 4 nga nag-istoryahanay si Jesus ug ang yawa suma sa Job 1 nya Job 2 kapitulo 2 nag-istoryahanay gid ang yawa. Munang makigsulti ang yawa ngadto sa Dios. Munang kamo gani pakig-istoryahan gani mo si yawa nga kauna na kay lami kaayo. Wa na nang sugo ron. Ayaw mong tuo ana. Ayaw mong tuo kay munay doktrina ug pagtulunan sa yawa. Well, mga kaigsunan, si Brother Isaw maghatag og dugang pa nga pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Isaw? Okay, salamat Brother John. Salamat sa ato nga higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana. Sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot sa pangutana mga kaigsunan og makiglan. Ato sa ning hatagad pagtagad ang mga mensahe nga napuno nining ato nga live broadcast nining gabi una. Niya si Sister Nelly Canto, Happy Sabbath. Niya pod si Brother Ronnie Itang. Mayong gabi ninyong tanan Brad John, Brad Libby ug Brad Isaw sa tanan nga tigpaminawan watching from Carigara, Leyte. Si Brother nada na mo Brother Ronnie diha sa kuan kining niya sa Saudi si Brother Ronnie Lone. Please Brother Ronnie tagadaha dito sa Isidro Leyte. Tuan na ron sila si Ergara kay sila ramang po'y nag-manage sa ilang negosyo. So Brother Ronnie, thank you for viewing Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Niya pod si Sister Elsie Long, God is good all the time. Thank you man for viewing mama. Niya pod si Brother Jake Sumalino, good evening ninyo tulo brother, happy Sabbath. Niya pod si Brother Edwin Notarte, amen, happy Sabbath sa tanang mga kapaglaom. Well, mga kaigsunan nga tutas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, kabahin nining pangutana nga kun ang yawa makig-istorya ba sa ato nga Dios. Gitex makigtok ba sa ato nga Godman. So makig-istorya ba sa ato nga Dios. Kung ato nga lantawon, kaganiya gisgutan ni Brother John do na sa gipangbasa nga nakita gyud mga kaigsunan nga ang yawa og ang Dios dunay nahimo nga conversation. So kay do na may matrace sa Biblia nga ang yawa og ang Dios dunay conversation na nag-istoryahan ay makaigsunan og makiglan. So pasabot nga ang yawa og ang Dios do na gid panahon nga magkaistoryahay kay kung ato nga subli og balik ang gipangbasa kaganihan ni Brother John ingon ani ang ato makita mga kaigsunan sa Job kapitulo 1 versikulo 7 ug 8 mga kaigsunan ingon ani ang atong makita kung ato nga basahon nagingon og siyo ba miingon kang Satanas ang Dios nagsulti ngadto sa yawa kay ang dinhi among sa Biblia mga kaigsunan daghan kayo nga gipangalan sa yawa nay bitin nay karaang serpente nay dragon nya nay Satanas. Now kung atong padayon nagingon din kagikan unya si Satanas mitubag kang Jehova og miingon gikan sa akong pagsuroy-suroy didto sa yuta o gikan sa akong pagsaka og pagkanaog niini. So kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglaan, kung basahon nato ang balaan nga kasulatan Job kapitulo 1 bersikulo 7, dunay nahitabo nga conversation sa yawa sa Dios og sa yawa mga kaigsunan og makiglan. Gipangutana sa Dios ang yawa og diin siya gikan og ang tubag sa yawa gikan sa iyang pagsuroy-suroy sa kang gikan sa iyang
kini ang pagsuroy-suroy sa yuta o gikan sa pagsaka kanaog niini mga kaigsunan og mga kiglaan. Now kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kiglaan, sumala sa gisulti sa yawa, siya mga kaigsunan nagahimo sa pagsuroy-suroy sa yuta, nagasaka kanaog. So kung imong lantawon og susihon, unsay purpose sa ginahimo sa yawa nga pagsuroy-suroy og pagsaka kanaog mga kaigsunan og makiglan sa yuta? Kung ato ning basahon mga kaigsunan ang gisgutan sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8, ingon ani ang atong makita. Nagingon, magmalinawon kamo sa hunahuna, managtukaw kamo. Ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot sama sa leon nga nagangulob, nga nangitag iyang matukob. So kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, ang purpose sa yawa nganong siya nagasuroy-suroy og nagasaka kanaog sa yuta, tungod sa rason kay ang yawa nagapangita og iyang matukob. Unsa ning pulong matukob? Kahulugan ini. Ang kahulugan mao aron makapangita siya og tao nga iyang may pahisalaag sa dalan makaigsunan og makiglaan. So kung imo nga lantawon og susihon ang Dios og ang yawa, dunay nahitabo nga conversation, nakig-istorya ang yawa ngadto sa Dios makaigsunan og makiglaan, og ang purpose sa gihimo sa yawa nga siya nagasuroy-suroy, nagagasaka kanaog sa yuta, tungod sa rason siya nagapangita og tao nga iyang mapahasalaag gikan sa kamatuoran makaigsunan og makiglaan. Og sana niana ang unang nabiktima sa yawa makaigsunan og makiglaan mao si Adam og si Eva. Kung ato nga basahon ang Henesis kapitulo 3 makaigsunan og makiglaan, ang unang nabiktima sa yawa mao ang unang tao nga si Adam og si Eva. Kung ato nga lantawon og basahon makaigsunan, ang gisgutan sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 7, imong makita kung atong basahon nga ang gisgutan mao nga ang Dios nagbuhat og tao og gibuhat sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Now karon sa diha nga nabuhat sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta mga kaigsunan og makiglaan, gipahiluna sa Dios ang tao didtoa sa tanaman sa Eden. Nan kung atong basahon ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto sa 17, ang Dios nagpahiluna sa tao ngadto sa tanaman sa Eden uban sa pagmando nga nagsulti ang Dios nga ang tao makakaon sa tanang mga bungas kahoy nga nas tanaman, apan gawas sa usa nga nas taliwala ang tao dili magakaon sa bunga niini mga kaigsunan og makiglaan. Kaysa diha nga ang tao mokaon sa bunga niini, ang Dios nagpasidaan ngadto sa tao nga sila mamatay mga kaigsunan og makiglaan. So nasayod na ang tao kay gipasidanan o gisultian man sa Dios nga gikinahanglan ang tao dili mo kaon sa bungas kaos pagilas mayog sa daotan. Sa diha nga gisgutan sa Dios nga ang tao dili mo kaon sa bungas kaos pagilas mayog sa daotan, kaysa diha nga mokaon ng tao mamatay mga kaigsunan og makiglan, kining mga butangan naghatag og pagpamatuod nga sa pagbuhat sa Dios sa tao diay ang tao walay kamatayon mga kaigsunan og makiglan. Nan sa diha nga nagkinabuhi ang tao didtoa sa tanaman sa Eden mga kaigsunan og makiglan, kung atong basahon ang Henesis kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6 mga higala og mga igsoon, ang gisgutan mao nga nagingon, karon ang bitin malalangon labik pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Yuba nga Dios, og naigingon siya sa babay, di ay nagingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanang mga kahoy sa tanaman. Kining pulong bitin referado ni ngadto sa yawa mga kaigsunan og makiglan nga ang gisgutan ang yawa gipangutana ang tao nga nag-ingon ang Dios nga dili mo makakaon sa mga bungas kahoy sa tanaman. Kung atong tanawon ang tubag sa babay mga kaigsunan mga babay, nag-ingon ang Dios nga makakaon kami sa tanang bungas kahoy nga nas tanaman, apan gawas
sa bungas kawis pagilas Mike's dautan sa bunga niini dili kami magakaon kaysa diha nga mukaon kami mamatay kami gayod. Sa diha nga misulti ang babae nining mga pulunga ang bitin misulti dili gayod kamo mamatay. Kahing baluan sa Dios nga sa diha mo kaon kamo mga bukang inyong mga mata og may sama kaniya nga may balos maayo og sa dautan. Dinhaang puntuha mga kaigsunan og mga kaiglan gilimbungan sa kaway, gilimbungan sa yawa ang tao mga igalag maigsoon iyang gibira ngadto sa bakat nga pagtulunan. Kay nga naman kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan ang gisulti sa Dios nga kun ang tao mo kaon sa bungas kawis pagilas Mike's dautan mga kaigsunan og mga kaiglan ang tao mamatay. Pero ang sayawa misulti ang yawa nga kun ang tao mo kaon sa bungas kawis pagilas Mike's dautan dili gayod sila mamatay mga kaigsunan og mga kaiglan. Mao ni ang trabaho sa yawa sa iyang pagsuroy-suroy saka kanaog dinhi sa yuta. Iyang pagapay sa laagon ang tao nga aron ang tao dili masubay mga kaigsunan og mga kaiglaan sa pagtulunan nga iya sa Dios, dili makahimo sa pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa Dios nga kun sa una mga kaigsunan ang yawa mismo mo'y nagtintal sa tao nga mosupak sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan karon sa atong kapanahunan mga kaigsunan og mga kaiglan dili na ang yawa mismo mo'y maninintal sa tao kundi ang yawa mo gamit na usab og tao aron tintalon ang tao mga kaigsunan og mga kaiglaan. Og buot ba mo masayod mga higala og mga igsoon og si kinsa ang gihimo nga instrumento sa yawa aron ang tao mapaslaag mga kaigsunan og mga kaiglaan gikan sa pagtulunan nga iya sa Dios. Ang gamiton sa yawa mga kaigsunan maursab ang tao og ang tao managpanudlo, managpanulti og pagtulunan nga supak sa kamaturan mga kaigsunan og mga kaiglan. Ato nga maila nga kadtong gipanggamit si yawa karon nga instrumento aron mapasalaag ang tao gikan sa pagtulunan sa Dios sama sa iyang pagpasalaag kang Adam ug kang Eva makaigsunan mo gamit ng yawa og tao aron kita pahisalaagon gikan sa kamaturan. Muna nga magbantay ta mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga kung ato nga lantawon ug susihon mga higala ug mga kaigsunan sumala pas balaan nga kasulatan ang yawa duna giday ni sila'y conversation og ang Dios kay duna man tay matrace mga kaigsunan og mga kaiglan nga ang yawa og ang Dios mga kaigsunan nagstoryanay sa wala pa mataw si Kristo kung atong makita sa Job kapitulo 1 bersikulo 7 ngadto sa Job kapitulo 1 kapitulo 2 imong makita nga dunay conversation ang Dios og ang yawa. Pag-abot sa bagong tugon nataw na si Kristo mismo ang Dios mga kaigsunan og mga kaiglan sa diha nga nagpakataw sa Mateo kapitulo 4 atong makita nga ang yawa og ang Dios doon na usay conversation mga kaigsunan og mga kaiglan. So ang pangutana nimo brother, doon na ba makigtok ba ang yawa sa God? Yes. Kay kung ato nga lantawon magsusiyon sumala pas balaan nga kasulatan dunay nahitabo nga ang Dios og ang yawa dunay conversation mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung ato nga lantawon mga higala og mga igsoon ang yawa nakahimo sa pakig-conversation sa Dios. Kamong mga nagapaminaw diha karon. Kumusta man sukad sa pagkatao ninyo dinhiya sa kalibutan hangtod karon duna bay nahitabo nga kamo nga kita nakahimo sa pakig-conversation pakig-istorya sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ato bang nahimo nga kita nakig-istorya sa Dios nga atong gipasalamatan ang Dios sa gihatag nga gasas kinabuhi dinhi kanato mga kaigsunan og mga kaiglaan? Lahi baya tang tawo mga higalag mga igsoon na ibalumog ngano? Panahon nga naata sa kaharuhay, panahon nga naata sa kadagaya, atong malimtan ang pakigsulti ngadto sa Dios. Pero panahon sa kalisdanan, panahon sa kasikitan,
panahon sa problema mga kaigsunan ug mga kaiglan sa atong kinabuhi hilabihan halos kada minuto mosampit ta sa Ginoo makig-istorya ta sa Ginoo kining mga kinaiya ug batasana mga kaigsunan ug mga kaiglan ato ning wagtangon nga kun sa maayo dili ta makigsulti sa Ginoo apan kun naana atas kadautan makigsulti ta sa Ginoo ato ning wagtangon ang atong himuon mga kaigsunan ug mga kaiglan atong batasanon ug kinaiyahon nga maanaa man tas kalisod maanaa man tas kasayon ato nga ipabilin ang atong pakigistorya sa Ginoo mga kaigsunan ug makiglaan sa diha nga ang pangutana naghisgot makigtok ba ang yawa sa God? Yes, higala ang yawa makigtok sa Dios kay kung ato nga basahon ang mga referensya diha sa Biblia dunay nahitabo nga ang Dios ug ang yawa dunay conversation. Sa dili pa nako ihatag ang panahon kang Brother Libby Clavis mga kaigsunan ako sa ning basahon ang mga napuno nga mensahe dinhiya sa ato nga programa. Niya si Amistoso Munyaski. Ingon siya, good evening ninyong tulo kay Libby. Happy Sabbath. Niya pod si Brother Makmak Pahamutang. Mensahe mayong gabi ninyo kuya, happy Sabbath. Niya po si Sister Lynn of Korea watching from Kinatarkan Island. Happy Sabbath sa tanan mga kapaglaom, naminaw na usab kami diri sa Kinatarkan. God bless. Salamat Ate Lynn sa imong nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. Nya maayong gabi kanyang tanan dinha sa Kinatarkan Island. Niya po si Brother Jacob Sumalinog, happy Sabbath. Niya po si Sister Erlinda Nerit Staura, happy Sabbath to all. Niya po si Sister Gloria Ferrer, good evening Brad, watching. Salamat Brother, Sister Gloria sa imong kanunay nga pagsunod sa atong programa. Well, ang panahon ako ihatag mga kaigsunan kang Brother Libby Clavis. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Isao. So ato din doon na di public service sa pakupodayon sunahan. Ugmang adlaw ginapahibalo ni Sir Barley Baldusa nga dunay concert no diha sa San Remio Church sa mga Asidors tungod sa Moralde o Asidors reunion. So ana sa San Remio Church. So mga kaigsunan dan bantayan ug uban pa nga gustong mo saksi sa Asidor sa ilang mga awit, mga kanta, farina siya. So ginapahibalo mo nga pwede ra mo makaadto dito. Ani ato sa gipahibalo ato makigsunan diri sa Kabuntagon Fellowship nga ugmang adlaw ang fellowship adto sa Kaduawan Church, no? Adto sa Kaduawan Church ang mga kaigsunan nga sakop sa Kabuntagon Fellowship. Anya nagkaduol na sab ato sang yampo nagkaduol nga crusade nga sponsored sa ASE o sa mga negosyante dinhi sa Prince Hotel no karong Domingo sa gabi hangtod karong adlawng Sabado. Okay, mapadayon ta nga to sunanigala ato ta sa pagtagad sa pangutana mahitungod sa yawa may higayon ba nga magkaistorya ang Dios o si Satanas? Aduna kay na may record diha sa libro sa Job no nga sa diha nga nahitabo nga dunay gi-record ni mga higala nga dihay usa ka tawo nga dito sa Hus nga angalan ginganlag si Job nga matod pa sa description ng tawhana kining tawhana hingpit og matarong og usa ka mahadlokon sa Dios og nagpahalayo kini siya sa daotan og may napulo siya ka mga anak o niya aduna siya dako-dako nga kana bang propiedad ba dato siya nga tao o niya bantugan pagod siya tao nga nagpuyo dito sa sidlakan o niya kini tawhana usa ka tawo gyud nga akong balikon hingpit nga tao matarong o niya mahadlokon sa Dios ato pa matinumanon gid siya sa Ginoo
masinulundon siya nga tos Ginoo. O niya sa record nagpahilayo siya sa daotan. Nindot kayo ang kinabuhi ni Job, no? Pero sa iyang kinabuhi nahitabo mga mga kaigsunan nga matod pa dinhi nga isa kahigayon ni ana nga ang iyang mga anak naglakaw og naghimo og sa kumbiras balay tagsa-tagsa sa iyang adlaw na tawhan og nagsugo sa pagdapit sa tulo nila ka maigsuon nga babay aron sa pagpangaon og pag-inom uban kanila. Inya nahitabo nito nga matod pa dinhi sa mao nga kadto nga adlaw nangagi ang mga adlaw sa ilang pagkumbira. Si Job nagpasugo og nagbalaan kanila. Og misayo pagmatas pagkabuntag naghalad og mahalad sinunog. O ni naghisgot dinhi karon nahitabo nga sa diha nga ang mga anak sa Dios nanuol sa pagkita sa tubangan ni Jehova. Si Satanas midungol usab sa taliwala nila. So dunay gitawag og katiguman gihimo didto sa atubangan sa Dios. O niya didto pod si ning adto dito si Satanas. Ning adto dito. O niya sa dihang didto siya atubangan sa Dios, so nagpasabot nga nahigayon gyud nga moadto siya makikistorya. O niya ato mabasa dinhi og si Jehova miingon kang Satanas diin kagikan. Og si Satanas mitubag kang Jehova og miingon gikan sa akong pagsuroy-suroy didto sa yuta o gikan sa akong pagsaka o pagkanaog niini. So ato nakita nga nakaistorya mo na ipangutana nimo nakabahigan mo kaistorya. So mas nabasa da gipangutana magalis Ginoo diin kagikan oy Satanas ang inganhi man ka nga mga anak sa Dios sa may mag-meeting dinhi ning adto po siya gikan sa yuta ingon siya gikas pa suroy-suroy musaka o niya manaog pod o niya nagiyon ang mutso og si Jehova miingon kang Satanas gipamalandong mo ba si Job nga akong alagad kay walay sama kaniya diha sa yuta hingpit og matarong nga tao usa ka mahadlokon sa Dios og nagpahilayo sa daotan. So nagistorya sila, nakita mo ba nga akong tao dito sa kalibutan nga matarong nin tawa na hingpit, nagpalayo ni sa daotan. Unsay respond ni Satanas? O niya mitubag si Satanas kang Jehova og miingon, mahadlok ba lamang si Job sa Dios nga walay hinungdan? Buti pasabot nga mga lagad ba lang di na sa Job og way hinungdan? Wa ba na interest? Okay. Ingon din ito mabasa sunahan. Wala ba ikaw mag-alagad? Ingon ito mabasa sa unahan nga wala ba ikaw mag-alagad kaniya og libot sa iyang balay? Og libot sa tanan niyang butang sa tanang kiliran gipanalanginan mo ang buhat sa iyang makamot o ang iyang makatigayunan nagadugang si babaw siya. Tapos ipasabot nga, di ba na mag-alagad si Job ni mo nga, imo man ang gibubuan sa daghang panalangin, mga buhat siyang kamot, imo man ang gipalambo, gipanalangin naman mo. Di, ningalagad di mo. Ang una-una ni Satanas, nga ning alagad si Job, tungod kay gidato sa Ginoo. Murag na ay personal interest si Job. Ang hunahuna ni Satanas. So nahitabo ang ilang kabildo nga kung atong i-continue sunahan, gisulayan yun si Job, gitugutan si Ginoo. Kaya ingon ang ingo siya, pero imo lang kong tugutan, ako na siyang hikapon, kinsa bagog ka nga iyang alagaron. Ang Diyos, sige, suway. Pero ayaw laghilabto yung kinabuhi. So munin hitabo mahigala. Kung imong tanawon ang stories Biblia, kitas taas man na,
bisan sa gisulayan si Job na wagtang tanan niyang kabtangan na pobre siya hangtod sa katapusan nagmasakit siya, gutangan siya sakit nga grabe kay kamatay nga sakit. Pero si Job nagpabilin nga hingpit matarong atubangan sa Ginoo, taliwala sa daghan nga mga pagsulay, taliwala sa daghang mga pagpabugnaw siyang pagtuo, siya nagpabiling matinud-anon. Manang ato makita nga dunay higayon magkaistorya sila, pero ay mo makita sa bigala nga ang tao nga mag-alagad si Ginoo dili hilwas sa mga balatian kay usay sulayan ta sukdon kun usa asa kutob ang atong pagtuo. Anong time ang ibalik panahon ni Brother Esau. Okay, daghang salamat Brother Libby. Mga higala, wala nang tag-igo nga panahon sa dili pa hingpit tapuson itong programa ni atong closing song mayman ang atong closing prayer. Okay, magampot ha. Amahan mo na sumalangit. Salamat o Diyos sa imong mga pulong nga among napamatian o natun-an karon. Magpabilin unta kining buhi sa punumduman, magagiya ka ng mutanan pa yung di akanimo, kini among gisalig nga madawat sa Kristo ang maluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa pagpaminaw. Kinilamang inyong mga higalas kanginan, Brother Libby Clavis, Brother John dito, kiniusas, Brother Isao dito. Magayon kanyo, daghang salamat sa pagpaminaw ug maayong gabi kanatong tanan.